Galibog ko ba guys? Galibog ko unsay isud na pinito karon. Sige ko na rin unsay akong isud na nakita mo ko na madto ko sa kuha ko kwet sa kuan puso. Ay nakakita mo ko puso to sa ubos. Ngayon Oh no! sa probinsya guys. Ayan, madto na ko sa ubos. Kaya makuha na ko atong sudan naman sa pinudto. Ay kadaghan sa ganas. Ito na akong kuhit sa puso. Ayan. Grabe kasok guys. Talatan na ta sa ubos guys. Bisag na ibanak ko. Papakan niya ta. Isod na. Bili na ko sa ngiblas. Ate na. Guys, pagkanta so na bata pa tong asawa. Ayan, naradadapit guys. Ayan, mga na guys, mga na mong suit ang pinudto karon. Ako na siyang lutuon karon guys. Ayan, ito sa tag plaster. Mana mong sudan pinudto guys. Yan. Ako ibutan sa ang kamera kay lisod guys. Yan mo ko tig kamera. Sa yung plaster ang kamera para kita ninyo akong pagkuha aning kamera. Ako na ning kuhiton guys. Yan. Oops. Maling ko sa pikas guys kay apikas sa pikas lisod guys. Lisod ko ito. Kagahi guys, gahi ko ako. Oops. Ayan na, natagak na guys. Kuha na nato to. Ayan, nakuha na nato akong among sudan sa pinudto guys. Ayan. Ito na guys, ato ng panitan. Kuha na nato ning panit sa babaw kay gahi ni siya kanon guys. Dini nato mausap. Oh no! Matok-anta na guys. Kay gahi na nakayo siya guys. Ang pinakailalim na itong kuhaan guys. Yan. Itong panitan. Kailangan mo itong humok nga pinaka-humok nga unod guys nya ato nang tadtaron apa nabilin guys matigas pa yan ito na tadtaron ato na siya guys og pino kay aron di ta matukan lisod na guys matukan ta oh no matay pang ospital para na siyang tadtaron og ginagmay naiguro po na tumausap. Pasan na to guys, ano madali tag human atong oh no i-forward ang pagtadtad. Yan. Yan. Ano manapit guys. Ito na guys, ang finish. Ayan, ganyan ka pino guys. At ay magbuka sa kahoy guys kay ang sugnod. Tantiag sugnod guys kay di malutog. May sugnod. Magbuka. Kinahoy pa na ako dito sa akong trabuhan guys. Ayan, may lansa nga itusok guys. Ayan, tigas gay poon. Ayan, ito na paspasan guys kaya aron madali sang tubuga. Ayan, ito na guys, magaling na ko guys kay naman nagbuga. Magaling
Haling na ta para maluto na itong sudan sa pinudto. Ang among haling guys, interior sa ligid. Mao na among haling. Isi. Oh no! Uy, napawang jud guys. Atugan sa kahoy atong daigan ng guto. Yan na guys, daigan na. Yan. Itong inay-inayan guys, bisa mapawang na po guys. Okay, biyansa na to guys. Ayan, kung saan na to kaldero, sulanan sa puso. Itong tinadtad sa puso guys. Ato na to butang. Kuha sa kong puso, mga tinadtad. Ana na to ibutang guys. Ito siyang tangan ng tubig. Kaya ron malata guys. Ato siya sa unang lapuan guys. Ayan, pasensya na kayo guys. Budong may yung planggana namin. Pasensya natin ng tubig. Para malata guys. Kailangan mong siya pabukalan una guys para makuha yung mga dagta niya, yung mga tagok. Yan natin atong itakan guys. Yan, biyaan sa kariyot. Yan. Kuhan sa ta guys, mag kudkod sa taglubi guys. Yan. Magkudkod sa taglubi kaya aron may tuno na to sa puso guys. Magkudkod na guys. Okay. Para nami kayo ang sudan sa pinudto guys. Atong tunuan. Paspasan na to ang bunot guys. Ano madali. Atong bukoon. Uy, naibot-bot ka ko. Itong lugiton. Nilabay. Back. Okay kayo. Yan. Kuha tagkudkuran. Itong hugasan guys. Kaya ugaw kayo. Bisa kitilaan. Nagiro. Lisod na guys. Oh no! Nalabay rabis. Okay. Ang plastar. Kaya magkudkod na ta. Ayan. Ito ng kudkuron guys. Ito ang buhay probinsya guys. Para-paraan lang ba guys. Para magka-ulam. Kasi mahirap dito eh. Wala tayo pong bili ng ulam. Ito sa probinsya. Para-paraan lang guys. Para magka-ulam tayo. Kung hindi ka gumawa ng paraan, wala kang ulam. Mag-ulam ka ng asin. Paspasan na ito kudkod guys kay madali. Paspasan na ito na kay maluto na. Okay, paspas guys oh. Tumugod gi forward guys. Okay, naman na guys. Naman nagtagkudkod. Na guys oh. Muna yung finish. Guys. Ayan. Ato na siyang butangan ng tubig guys. 2 ka baso. Yan. Kumuto na to guys. Aron makuha dyan itong pinaka tuno niya guys. Ito yung kumuto ng mayo. Kumuta ninyo guys. Para makuha dyan itong pinaka tuno nga guys. Yan. Ito nang isaon guys. Makit nga sa anan guys. Yan.
Ito na saon ng Yun. gata. Yung gata pala guys. Yung gata pala. Gata naman. Yan. Atong kumoton guys kay napay nabili na na. Daghan pa guys. Kumoton na tumayo kay daghan pa. Sayang guys. Itong ilabay niya. Saka natugotro kay napay nabilin. Ay dua. Ano be? Ito sa subayo ng kaliro guys, yung puso na itong gilupuan. Huwag na lata na ba guys? Yan, bukaw na guys. Kulang. Palatain pa natin ng masyado. Sana to kuha sa kog asesori-sari guys. Tataran. Kutsilyo. O plato. Sudlan sa atong panakot guys or lamas. Ayan, uggoy. Ako sa Bombay Resort guys. Yun. Kami kahirap dito sa probinsya. Asin. Ko sa plato, maliit lang yung lamas na nilagay. Atong tadaron guys ang sibuyas. Magtipid tag sibuyas guys kay grabe ka mahal ang sibuyas karon guys. Mahal na kayong Bombay guys. Tipid na tayo. Mahal na kayo ang sibuyas. Magtipid na ta guys. Wow na to ganyan kadagko guys. Nya ahos. Yan, isa lang ang gamitin natin guys kay mahal ang ahos guys. Tipid po tag ahos. Yung isa magamit pa yun sa susunod na luto natin guys. Abangan lang niyo guys. Yan. Ang laki ng lagayan guys, ang laki ng plato at yan, masarap panimpla natin guys. Ang laki ng plato guys, konti lang ang laman. Yan, subayo na to itong bubukalan guys, bisag nalata na. Ayan, pwede na to guys. Dana na siya. Ito na siyang iyabo guys. Iyabo na to ang tubig. Yung tubig niya na pinabukalan guys. Ito na siyang iyabo. Yan, ipuli na to ang gata na guys. Iyabo na to ang gata diya. Yan. Na ipuli na ang gata di guys, itakang na diya. Yan na guys, may gata na yan. Hindi ko nakita yung pag-video ko guys, pasensya na kayo yung paglagay ko sa gata guys. Yan, nalagyan ko na yan ng gata. Hintayin lang yan maluto guys. Mana mo sudan pinagturon guys. Yan guys, naluto na jud. Ito na haunon. Kaya ato ng kanon. Oh no! Ito na mo sudan sa pinudto guys. Dito lang kahirap sa probinsya. Para-paraan lang ba guys. Para makaulam. Yan. Kinataang puso guys. Hindi tayo gumawa ng paraan. Wala tayong ulam guys. Yan. Bukatag para sulod sa panaksan.
Libre na sudan pinudto guys. Ini lang kasimple. Para-paraan lang. Na guys, tapos na guys, naluto na. Naon na ta guys. Paksit bahaw ni ron. Okay kayo.